Judith 8. Niadtong panahon na si Judith nakabalita sa hukom ni Uzias. Siya mao ang anak nga babae ni Merari, ang apo nga babae ni Uz, ug ang apo sa tuhod ni Jose. Ang mga katigulangan ni Jose mao si Uziel, Elsias, Ananias, Gideon, Rephaim, Ahitub, Elias, Hilkias, Eliab, Nathaniel, Salamiel, Sarasaday o si Israel. Ang bana ni Judith mao si Manases, sakop sa samang tribo o banay. Namatay siya sa ting-ani sa Sebada. Giatake siya sa kainit sa adlaw samtang didto sa kaumahan. Nagtan-aw sa mga mamumuo ug unya namatay siya didto sa higdaanan sa ila sa Betolia. Gilubong siya sa lubnganan sa iyang banay didto sa Uma, tunga-tunga sa Dotan o Balamon. Sulod sa 3 ka tuig ug 4 ka bulan nagpuyo si Judith nga usa ka byuda. Sa iyang kaguol nagbuhat siya og payag-payag didto sa atop sa iyang balay ug nagpuyo didto. Nagsulob siya og sako. Nagpuasa siya sulod niadtong panahona gawas kun gidili ang pagpuasa sama sa adlaw sa dili pa ang adlaw nga ipapahulay o sa maong adlaw nga ipapahulay sa bispiras sa kasaulugan sa bag-ong bulan o sa adlaw sa maong kasaulugan o sa tanan nga mga kasaulugan nga gituman sa katawhan sa Israel. Si Judith usa ka maanyag kaayo nga babae. Gibinlan siya sa iyang bana og bulawan og plata, mga sulugoon og mga ulipon, mga hayop og kaumahan. Nagpadayon siya pagdumala sa kayutaan og walay bisan kinsa nga nakasultig daotan batok kang Judith. Siya usa ka babae nga may dako kaayong pagtahod sa Dios. Nakabalita si Judith nga nagbagolbol pag-ayo ang mga tao batok kang Uzias karon nga nagkulang ang tubig ug nakapaluya kanila. Nahibalo siya nga agig tubag sa ilang mga mulo, misaad si Uzias sa pagtugyan sa lungsod ngadto sa mga taga-Syria human sa 5 ka adlaw. Si Judith misugo og usa ka ulipon, ang babae nga nagdumala sa iyang mga patigayon aron dapiton ngadto sa iyang balay si Uzias, si Cabres o si Carmis, ang mga kadagkuan sa lungsod. Sa pag-abot na sa mga kadagkuan, giingnan sila ni Judith. Palihog pamati kamo kanako. Kamo ang mga pangulo sa lungsod sa Betolia apan nasayop kamo sa inyong pagsulti sa katawhan sama sa inyong gisulti kanila karong adlaw. Kinahanglang dili kamo maghimo og usa ka panumpa atubangan sa Dios nga inyong itugyan ang lungsod ngadto sa atong mga kaaway kun ang Ginoo dili mo tabang kanato sulod sa pipila ka adlaw. Unsa may inyong katungod sa pagsulay sa Dios sama sa inyong gibuhat karong adlaw? Kinsa man kamo nga mupuli sa Dios sa paghikay sa mga kalihukan sa mga tao, ang Ginoong makagagahom mao ang inyong gisulayan. Dili ba gayud kamo makakatkon? Walay paagi nga makasabot kamo unsa ang anaa sa kahiladman sa kasing-kasing sa tao o makaplagan ninyo unsa ang gihuna-huna sa usa ka tawo. Apan bisan paniana nangahas kamo pagbasa sa una-una sa Dios o paghubad sa iyang mga huna-una. Unsaon man ninyo pag-angkon nga makasabot kamo sa Dios ang magbubuhat, dili nga higalak mo. Kinahanglan hunungon ninyo ang pagpukaw sa kapungot sa Ginoo nga atong Dios. Kung muhukom siya sa dili pagtabang kanato sulod sa 5 ka adlaw, mutabang paghihapon siya kanato sa laing panahon nga iyang paggabutan o mahimo
nga ipalaglag kita niya sa atong mga kaaway. Apan kinahanglan dili kamo magbutang og mga kondisyon alang sa Ginoo nga atong Dios. Naghuna-una ba kamo nga sama siya sa usa ka nato? Naghuna-una ba kamo nga makahangyo kamo kaniya o makapugos kaniya sa paghimo og usa ka hukom? Dili hinuon. Kinahanglan nga pangayoon pa sa Dios ang iyang panabang og magpaabot kita nga mapailubon kaniya aron hukman kita niya. Kung buot siya, tubagon niya ang atong pangaliya. Wala kita magsimba sa mga Diyos nga binuhat sa mga tao. Walay usa sa atong mga banay, tribo, mga lungsod, mga syudad, nga makahimo ni ana bisan tuod ang atong mga katigulangan na anad sa pagbuhat ni ana. Mao kini hinungdan nga ang Diyos nagtugot nga patyon sila sa ilang mga kaaway ug sakmitan sa tanang mga ilaha. Mao kadto ang usa ka dakong kapildihan, apan kay wala kitay laing Diyos nga gisimba gawas sa Ginoo. Makalaom kita nga dili siya musalikway kanato o kang bisan kinsa sa atong katawhan. Kung mailog sa kaaway ang atong lungsod, ang tibok kayutaan sa Juda, mapukan o sakmitan ang atong templo sa Jerusalem, o pabayron kita sa Dios pinaagi sa atong kinabuhi, tungod kay mitugot man kita nga pasipad-an ang templo. Kitay patubagon niya sa kamatayon o pagkabihag sa atong katawhan o sa paglaglag sa yuta nga atong napanunod. Yamiran kita o bugal-bugalan sa mga tao ni adtong mga naso diin kita maulipon. Dili kita makakuhag pabor gikan sa atong mga kaaway pinaagi sa pagampo karon kanila. Kung moampo kita, pakaulawan kita sa Ginoo nga atong Dios. Busa mga igsuon, kinahanglan maghatag kitag panag-ingnan sa atong mga katigilungsod. Dili lamang ang ilang mga kinabuhi kundili ang kaugmaon sa templo o sa altar nag-agad kanato. Ang Ginoo nga atong Dios nagsulay kanato sa mga gisulay niya ang atong mga katigulangan o kinahanglan magpasalamat kita tungod niana. Hinumdumi giunsa niya pagsulay si Abraham o si Isaac o unsa ang nahitabo kang Jacob samtang nagtrabaho siya nga usa ka magbalantay sa karnero alang sa iyang uyuan nga si Laban didto sa Mesopotamia. Ang Dios wala magsulay sa atong pagkamaunungon sama kahigpit sa iyang gihimo kanila. Ang Dios wala magpadala ni ining siluta nga kanato ingon nga panimalos kundi ingon nga usa ka pasidaan kanato nga nagasimba kaniya. Unya gitubag ni Uzias si Judith. Makatarunganon ang tanan nga imong gisulti ug walay makalalis niini. Dili kay karon ka pa nagpakita og kaalam, sukad sa gamay ka pa kaming tanan nag-ila sa kaayo o kahingkod sa imong panghukom. Apan ang atong katawhan nangamatay na sa kauhaw. Sila ang nakapugos kanamo sa pagsulti ingon sa among nahimo o sa paghimo sa usa ka panumpa nga dili namo masupak. Busa karon kay ikaw babae nga may dakong pagsalig sa Dios, pagampo alang sa atong lungsod ug pangayua sa Ginoo nga padad-an og ulan ang atong mga atabay aron mahibalik ang atong kusog. Mitubag si Judith, sige, magbuhat ako og butang nga dili gayud hikalimtan sa katawhan nga Hudiyo. Karong gabii kinahanglan nga kamong tulo manggwardya sa ganghaan aron ako ug ang akong ulipon nga babay makagula sa lungsod.
O sa dili pa moabot ang adlaw nga inyong gisaad sa pagtugyan ngadto sa mga kaaway, ang Ginoo magamit kanako aron pagluwas sa katawhan sa Israel. Apan kinahanglan dili kamo mangutana kanako unsa ang akong buhaton. Isay-say ko ra kini kaninyo kung kini mahungana. Si Uzias ug ang ubang mga kadagkuan miingon kaniya, uyon kami sa imong buhaton, hinaut-unta nga ang Ginoo nga atong Dios magiya kanimo sa imong pagpanimalus batok sa atong mga kaaway. Unya, mibiya sila sa payag-payag ni Judith didto sa atop ug namalig sa ilang mga pwesto.